Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur. Welcome to my channel. Ayan. Mayang uto sir. Oh, saan ito pamatay sir? Kapila na nahilot? Kapila na nahilot? Wala pa. Karon pa gid. Asa ka na sir? Alas 2 lang may Opo. buwan na yen. Kay? Opo. Opo. Oo. Tapos? Kaya kami Hinilot na kinilo. ako. Oh, da. Sabi ba yun? 100. Biip. Lima na kadlaw na kuhaan ba? Oh, ano, sakit ang? Ano ba itudlo na dapat? Asa ka pita? Kaya ba dapat ta? Palugin nila eh. Oh, mudagan na dito, sakit. Mo ba? Mali makadlaw. Uli ka na lagi. Pahilot-hilot. Kasi kuhaan, silingan na mo. Oh, yeah. Wala. Pag hindi ko balik. Hindi ko katikan. Baka nang CR ko. Gaya na kuhaan lagi. Sakit. Kipit kayo. Mo ba? Papo. Dati nag-isgot ay. Ikaw nga. Oh, asa yun. Kapong may lupit ko. Dati ko. Asa ko dapat kang may purok na ba? Oh. Wag gyud mawala sa kanang bro. Wa man murag ni. Wala mo laylo gamay. Laylo sa kaniyot. Mm. Abo na laylo. Mapila ka oras na. Kani amo trabaho. Kanay nagtulog. Ini matulog na ka, okay ra. Okay ra matulog. Kanay nagliso-liso. Oo. Pero bangon ako, Diyan na so. kakilid ko. Oh. Dili. Wala mo saka. Ang diri sa likod na Ano ako sa likod? ang napod na murag damay-damay na pod. Primero sa likod na siya. Ubus man niya. Ito mo na dito pag sugo. Ito pag lamay ng kararil ba? Oo. Last night. Oo. Sakit na mo. Da braha o sa man. Takot na Antak. trabaho. Sige. Paluot na. So, grabe gining last night, no? So, sige lang. Ana lang. Asa kayong balay mo, sir? Christian Village. Christian Village. Ayun guys, shout out sa taga Christian Village. Digo City, labi na sa mga suki. Dadagang kong suki di ha. No? Labi na dito sa may fiscal, no? So, shout out sa taga Digo City Christian. Si Sir Dere, atong tabangan ng mamaayo, yung kinapamati sa lawasan. Mag 5 days na niyang medyo agwanta-agwanta gito may yang dapi-dapi, padulong na gyud sa iyang tiil, no? Paapat ng tiil sakit kayo. Tubangan na itong mamayo, siyempre naman sa pagkampos Ginoo. Pag, siyempre tanong nga madukod na may kamot ang mamaayo. No? Nga may kamot ang mamaayo, mo kutob sa kong mahimo, no? Ayan, so shout out po sa mga, karoon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel. Ayan, shout out po sa lahat mga OFW, ayan, God bless po. Kung na kasi YouTube sir ka na, para na YouTube channel na. So ayan, so may suko na ko gilot, shout out po sa lahat. I love you guys. Yung dalamin ka sa lang. Paat mo daw ko ilok lagi. Kasi dito. Saka ngayo, pagkami ko display. Ha? Wala mo yung signal basta yun. Basta maghigta, no? Ha? Ito kayo tinatanong sir? Nelson. Nelson? Ah! Isko. Friday. Napakaklase din. Napakabang. Kaya pag may class, Nagda sila diba? Kasi hindi ko dua ka subject. Ano mo dyan? manang ito. So, bao man siya kanon. Bao niya kanon? Good up. Baon ni puro. Wala mo kasi lang. Apa? Unya. Wala mo. Aso yung oras yun. Taas kayo. Reklamo man. Awa.
Ah, Nanam sila ka sa kuwa nga. Mas nanam siya sila ka ba? Nang gusto ka dito nang produce ako kami kasi sa balik sa parto. Dali ka ni Let's kaya. do one. Okay, one. Presentation. Nag-adlaw di kami. Ligo. karon ako mas ang wala liko ha. Ligo. Nag-adlaw di. Nakarang adlaw ha, ayo pagpasa ha.